laking tigpaminaw ni mga tungura si Governor Pamela Pambariccuatro na nawagan karon og usaan kooperasyon ngadto sa tanang mga Sugboanon diri sa probinsya o sa Dakbayan Sugbo aron mahimong magulapuson ning gitawag karon og ASEAN Tourism Summit kon ATS o ATF ASEAN Tourism Forum tuig 2026 din paygayon kini sa Kudrod Lawa hangtod sa adlaw nga Biyernes iyang giawag ang katawan nga unta di mo himo og mga samok-samok sama sa mga rally baron noise barrage ug uban pa nga ipahigayon diha mismo sa di lang dito sa Pilyo kuno galing diha o apela diri mismo sa Dakbayan Sugbo nga makadlanan iyang gibutyag nga atong ipakita ngadto sa atong mga bisita gikan sa kaniya itong mga silingan nga mga kining nasod Southeast Asia nga unta ang kining niskutan nga kalihukan magpakita nga ang Sugbo, ang probinsya Sugbo, Dakbayan Sugbo makahost og international nga mga event sama kadagko nini nga way daghang kasamo o way daghang mga kakulian hinungdan nga unta siya nang iniupo ngadto sa mga Sugboanon nga unta magpabilin nga behave nini mga tungura sud sa tulo ka adlaw aron sa makita sa mga bisita nga kita mga Sugboanon mabibihon o ingon man maayo ang kining pagdawat ngadto sa mga bisita inay sukaton to kini og mga protesta. Dato may katropa diha nga nagalubog og nagkarapang raw. Inom kanay og Vision X Plus sil capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga mopugtar sa itong mga mata ano na kay lutein, beta-carotene, vitamin E og zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas kini katropa Greggy Magdaro XFM News. Live